Kabuto na go ang buwan. Ibutang na ko sa imong tiyan. Kanay imong inahan, charo dili na ko mahimong ugangan. Kanay imong inahan, charo dili na ko mahimong ugangan. Nanasan! Susunod ako. Ay, kapuwi ba kami na may nana? Ay, karaan naman na. Ay, lumang style na yan. Lumang tugtugin na yan. Uy, bago! Aw, bago? Ako'y bago, miga. Kung ang dagat, mutaob ug muhunas. Pero akong gugma, di yun mo ubas. Ay, kabiya yun eh. Sakit sa upo, minaon. Ay, sakit sa upo, minaon. Sakit ka sa upo, minaon. Ay, kaya kinilahi na po ni ka. Kasi ganahan ka ako. nakuya kay ana. Ay, Ang gugma na ko ni mo, mura og biko. Naay latik, pero way atik. nakuya ba minaon ni ana? Ako'y di ba po kam. Kung sino problema ni mo, sige man ka og diskarte. Ay, wala jud ka mapul eh. Abin mo mi ka no. Kanang naginusara ning kagwapo diri sa tuang lugar. Mamogri. Kung aning pangitao gini. So, buti ang tinoda, dagang ko babae pero akong pambiyaan. Gibiyaan mo. Katong maestra, katong nurse, katong dentista imong gibambiyaan. Ika pa nimbiya ato nga mga professional to sila. Ika pa nimbiyaan baga. Ingna hinuon nga gibambiyaan ka kay na ay diferensya nimo. Ay, direct to the point to tabi. Kaya man ko. Igunit ni. Botong lipong. Kasi nalipong ka naman kung pagunito na. Close ta? Close ta? Hindi mo kita amiga gani. Pagunito na nang kunin mo anak. Karaan. Ay, be. Kamangihi man eh. Kambagay mo. Kaayo ka. Kaya para ni mo pinakagwapo ka sa ikapagbiya. Ikay nagbiya sa bubay. Tanaw na to kung saan mo gipakambog. Uy! Kagamay. Ganina, perte, gani mong pagkahambuga nga. Guwapo kay ka, kaputon pa nimo ang buwan, imo ihapak sa ako ang tiyan, aron mahimo nimo ugangan ang akong inahan. Himan-himan, maudi ay, mauding gibiyaan ka sa imuhang mga uyab, perte mo na ng paggagamaya. Ako pa nimo no? Ay ba, imuhan ng ipagam, aron mo tubo na kay anak ragyo, gusto pa ng ipagam. Ay, saan mo anak na? Ay, saba ba kay madunggan ta? Wow na ka. Una ganina parte ni mo yaw daghang gikag mga hubot-hubot pa. Kay na ikap ako na nibiya sa mong bubay. Mao din gibiyaan sa maestra, sa dentista ug sa nurse kay pertin ang paggagamaya. Hindi ka na mutubo pa man ni, Hindi na mutubo, wala man gani ka katubo gani o kana pa kagimuha. Uy, gamay, gamay. Ako pa ana no? Muli ko nga sa amuan na ato ko ako anang ipagaboy aron mo dako lagi na kay yawat na lang na unya na lang balik nako kumudako na ha inig dako na gina ako diskarte Ay, saba ba? Ay, saba lagi ginay makadungog. lagi makadog na dito ka mo diskarte pakit asa ko daan kung dako na ba na ha bye bye Ay, nagamaya sa kupatutin, no eh.